Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kaigsunan, si incoming board member Attorney Olinseno, daog siya mahigala o niya siya na mooy kay duha man guni ka mga board members ang Mandawi. Si Glenn Soko o kini si Glenn Soko o si Junkie Uwano. Si Glenn Soko nahimo namang Vice Governor elect. So naay mo puli niya. Unya si Junkie Uwano pod nahimo ang mayor sa Mandawi. So na po mo puli niya. Duha na sila ka puli. Si Olinseno o kini si Malcolm Sanchez, no? Ug unya kini ni ang ilang mga ngaan maumay na mention. In fact, sa among interview sa DYHP sa atong reporter dito mahigala si Inday RB Veloso o si Remarta Pugoy, pag adto mahigala oy na mention ni Glenn. Ug unya nanggawas po sa mga pamantalaan. In fact, nigawas ni pamantalaan the Freeman nga usa sa mga gastuhan day ni ini mga higalang 1.2 billion pesos mao ang pag-renovate na sa opisina ni incoming board member Olinseno og ni kinini ang Malcolm Sanchez. Og unya atong kuan og reaction si Olinseno mga higala kay siyempre bag-o siyang board member og kanana ang naunsa ba na mention man iyangan aning kalakiharon. Aware ba siya ni ini or dili ba mga higala? So una niyang gi-chat nako mga kigalaan nga wa gitawon sa ilabot kuno ani. Ato ipa-confirm mahigala do nga pikas nga linya tong hatagan og pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Board member Olinseno, may buntag ganyor. Good morning, live tas DYHP Arimen Cebu og IFM og sa mga social media platforms. Good morning. May buntag, Rufil. Nyor. Oh, may buntag. May buntag, tibuok, Kabisayan, sa atong mga tigpaminaw, may buntag kanatong tanan. Congratulations unang-una no tungod kay ikaw mo oy mananaog isip board member diha sa Dakbaya diha sa Lone District of Mandawi. Daghan kayong salamat. Nyor, daghan kayong salamat. Kining board member Seno kini ni ang karong June 30 mo naging ang pagsugod sa imong trabaho isip usa ka board member. Unya kining imong opisina na mention man gud ni nga as incoming board member kamo si Sanchez na mention na nga kining 1.2 billion nga ipalabang supplemental budget appeal ini inyong opisina para maandam na nga ma-renovate na. Kini ni ang nakahibaw ba mo unang-una nga kining inyong opisina appeal sa gastuhan ining 1.2 billion nga supplemental budget? Aware ba mo ani or inosente mo ining hitabuaron? Actually, wa gid ko'y idea nga gibutang nini sa one of the agenda sa ilang kanang supplemental budget nga gihimong rason ang pag-renovate og mga opisina para among makupahan. No? Wa gid ko'y idea ni nakadungog na lang ko kay dunay mga tao nga mipadana ko og mga clips sa imuhang programa nga usa sa rason sa mga rason nga urgent kayo ang ilang supplemental budget mo ang pag-renovate og mga kwarto nga among gamitonon. So wa gyud ko'y kalibutan ana not until nga gipahibaw ko og usa ka higala nga nakadungog sa imong programa. Okay. Nya gawas pa bunis newspaper nyo napon ni sa The Freeman nga gisulti nga tungod lagi kuno sa inyong opisina. So unsay reaksyon nimo ani nga na-appeal man hinuon ning imong kuan nga wa man kay labot ani wa ba makikistorya nimo si board member o Governor elect Vice Governor elect Glenn Soko nga ma-mention inyo mga ngan ani? Nananghid ba sa ninyo ani? O iya gina siguro katungod but you know ani maging sitwasyon ani niyo no. Oo. Si Jonky og si Glenn they are the current board members of the 6th district. Okay. Unya with ang appeal pa nila ang territorial jurisdiction ang Mandawi as of now. Kay bag-o man na nigawas ang decision sa Supreme Court nga ni-apply sa Mandawi City tungkol sa atong charter nga ang Mandawi Lone District tagaan gyud og representation sa provincial board. Okay. So mahitabo nga kaming duha ni Malcolm Sanchez are new board members. So makuha nga na gyud ang 16 ka opisina kay mahimok namang 18 Okay. ang opisina. So kinahanglan additional offices
para sa bagong newly created positions nga kanang amo rong gidag-an. So mag-renovate jud sila og opisina nga bago. As a matter of fact, I was informed by the building administrator, not Vice Gov elect Glenn Soco, nga papilion ko og kwarto Okay. asa ko mag-opisina. But ang ako nang giadto ya akong gitanaw, nindot man kay na receiving area na ay opisina para sa board member o nya doon na sa CR. O nya tinilaging ako wa mo ko'y problema kung dili pa ma-renovate as of now, naglingkod na mo, pwede pa mo ka sa kong opisina, mag-opisina. And then, or doon ay temporary office dito. Actually, para nako, it's not that urgent nga tagaan o i-renovate na mo ang opisina. Kaya actually, it's already existing. It's just a matter of time. But, lahi on taog, gipahibaw mi, nga usa ni sa matters nga gi-take up para irason nga urgent ang 1.2 billion nga budget. So ako murag wasa ko makauyon kay ang impression ba sa mga tao ba Oo. sa tig paminaw, bati ang ilang ilang ang amo impression nila nga to. Abi na lang nga kami gasiging-siging sa mga kasamtangan nga mga board members nga ipauna gid na ang among opisina. Di ako sa akong bahin lang ha. Ako wa gid kay wala gid kay ko mag-apura nga kanang akong opisina din ha i-renovate. Ako okay ra gid ko, there will be tables and chairs anya naalay good ventilation unya kining bisag aircon nga temporary, wa gid ko. Ako di mo ko arte nga tao. Oo. Nga maginhanglan og kanang wa nindot king opisina. Nya malagi na nya wasag ko'y kibaw sa ilang pamalaod, ilang protocol din ha kung dunay change sa administration, kinsay magbuot sa assignments sa mga opisina. Is it the governor or is it the vice governor? Or is it the administrator? Wa gi ko'y kalibutan. So I still have to talk to the transition team. Kay for your information also, if you will be able to see the picture nga kinsay gi-endorse sa One Cebu as candidates of provincial board, I am not one of them. Aha, mao ba di ay? I am the only candidate nga dili One Cebu candidate for provincial board nga nakadaog. Okay, so congratulations Your Hake, despite the fact nga dili ka sa One Cebu, because One Cebu is perceived as a party, local party nga pila kagamhanan, and they have the complete machinery. But ikaw nga wala ma-endorse, ikaw man ni daog. So kini katawhan gyud gyapon maoy nagbuot og nagpili nimo nga ibutang ka diha sa maong nga pwesto. Daghan kayong salamat, daghan gid kayong salamat, Nyor. No, kay kita-kitang mga abogado kining daghan masatag na tabangan god. Kining mga notaryo, kining mga pangonsulta unya kiniliging tugod sa akong amahan nga kaila siguro ka ni Matoy Sino. Matoy Sino, mao dito yung papa. Akong amahan nga Sige, Nyor. ay, dili yun pangwartahan ang mga pobre. Mao gyud. Salamat anak Nyor, no? At least ang prinsipyo nga naa, no? Mao ni importante. Wala kadagal kitang natabangan nga pobre yun. Oo. Sorry kayo, emotional kayo yun basta. Yes, gutan na si Kuan. Si akong amahan yun. Oo. Usa to sa mga banggiitang abogado sa Sugbo, Attorney Matoy Sino. Ang imong inahan, kumusta naman imong inahan? As a matter of fact yun, he was the one who
created the charter of Mandawi City, Mm. for which reason nga kami makabutar gihapon mi og provincial officials. Siya mo nagsuwat yun adto, siya mo author. Although ang mayor adtong panahon na dili siya, pero siya adtong panahon na usa ka konsehal sa siyudad sa Mandawi. Siya gyud nagpen gyud adtong charter sa Mandawi. Iya gyud tong brainchild. Ato. Maayo, Muna maayo. nga, So, Nyor, kini ni ang maglaom ang katawhan, no? Tungod kay nahibaw ta ikaw sa imong prinsipyo o gani karon na emosyonal ka nga sa umaabot unya ang administrasyon ni Pambari 4 kung panalitan balaod nun nga para sa mga kabos, labi na para sa mga ospital, makalaom ang katawhan nga dili ka mobabag ini og mutabang ka, musuporta ka alang sa mga pobre. Ngayon, sultan lang tikaw tinoda. Oo. Nagbibiting na nako mga kapitan. Oo. Kanya ako nang gi-interview kung sa ilang mga paginahanglan sa barangay, usag yun ni ana mao ang mga tambal Oo. nga paginanglanon yun kay sa mga atong mga kaigsuonan sa kabarangayan. Unya hinauton ta nga si namo gud mi kuan yor kanang LAF ba kanang Local Assistance Fund. Hinauton ta nga usa kay sa una gud gihimuan maguna og restrictions ni Gov Gwen nga Oo. kini ra gyud pwede ni ana kani ra gyud nga project infra ra gyud dili makuan ang panginahanglanon gyud kaayo sa kada tao o sa kada barangay gyud mao ni ha ilang gisugyot nako mao ang tambal number 1. Sunod mga tents mga tents kay tungod lagi na ay mamatay, mamatsyan, manginahanglan og tents. Unya uwan agi mga tents ang kuan isig birahanay na silang tents mga kaubang barangay bay manghuam ko nimo dinha, manghuam ko nimo diri. Daghan gyud kay ng ilang panginahanglan og tents. Ikatulo, kanang tables and chairs nga kanang monoblak. Mao gina ilang panginahanglan gyud kayo. Unya ikaupat kanang mga solar lights. Mo na ilang mga kay daghan may mga suok sa mga kabarangayan nga kinahanglan gyud og mga illumination kay ngit-ngit gyud kaayo. Nga daghan pa kayo ang mo ginay mo na priority gyud nga hinaon ta nga ang kanang among local assistance fund nga gihatag namo kada usa maapil na ang kining mga gipanginahanglan gyud sa mga barangay. Mo lang ginay akong hangyo lang ni GovPam nga tugutan mi sa among bahin sa Lone District sa Mandawi nga mo nay among mahatag sa mga kabarangayan kay mao ginay ilang mga concerns gyud. Mo nay So at least anak kanindot ani ron sa imong gipadayag na og karon hibaw ta nga dili ka gi-endorse sa One Cebu daog ka apan dili ikaw mo gi-endorse nagpasabot nga dili ingon nga mag-inusara si GovPam dinha kung panalitan kaayuhan para sa mga pobre mahimo nga naay kaabag dinha sa konseho nga mapalabang gyud ang usa ka resolution nga para gyud kanang sincero nga resolution, sincero nga ordinansa nga para sa kaayuhan sa mga kabos. I am always for the people. Mo gina atong prinsipyo gyud niyor nga ang kayuhan gyud sa kadaghanan nga mo'y atong gitan-aw wa ta magtan-aw sa kayuhan sa atong kaugalingon. Ang kayuhan gyud sa kadaghanan. Unya gani daghan gyud kay mga adto sa akong opisina diri sa akong law office. Unya gani ako sang i-propose ngadto unta ni GovPam nga tagaan mi og lugway nga maghimo mig satellite office sa among distrito kay kung kinahanglan mo gina kay ang mga to sa kapitol para pobre na good town. Unya ang pagpliti ang dito ba traffic pa init pa pagpliti pa unya kapos pagi kayo so lisod kayo so mo na nga usa sana sa akong hangyo sa niya ni GovPam nga doon natay kining tugutan ta nga maghimo og satellite office sa atong mga distrito. Kay nindot yun kayo nga at least nagyuday kadaganan ang mga atong kabos nga igsuon nga kanang mga nahanglan gyud kayo sa tabang kung unsay mga programa nga ikahatag nato ngadto sa ilang panglawas, edukasyon,
unya og mga uban pa nga kining mga concerns sa atong mga kaigsuonan. Sige, board member Olinsino, Panyero, salamat kay sa paghatag panahon sa DYHP o sa IFM o sa mga social media platforms og imong mensahe na lang sa imong mga konstituente diha sa Dakbayan sa Mandawi nga makabungog nga buto nga ilang gihatag nimo og ilang trust diha nimo nga isip ilang representante diri sa provincial board. Magkaigsuonan ko sa Lone District sa Mandawi. Daghan kayong salamat sa inyong pagsalig kanako nga inyo kong gipatong dinha sa provincial board sa Sugbo. Ug makalaom kamo nga ako yung ihurot tanan na akong pagpaninguha aron atong tagaan og hustong pag-alagad ang atong mga kaigsuonan dinhi sa Lone District sa Mandawi. Ang atong priority mao ang panglawas, edukasyon ug ang atong sports nga para sa atong mga kabatanunan. Salamat kay Nyor og may buntag ha nimo. Salamat kayo Nyor og may buntag tibuok Kabisayan. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, mahigala mo to si Attorney Olinsino. Bita day, naay kaabag si Pam day. Dili day nga 1 Cebu nga kon jud. Kini niya abogado pa gyud so makadebate dito sa provincial board, no? Ang advantage niya kay lawyer, anak man ni Attorney Matoy Sino, so maka-kumbati dire. Unsay para ang kuya mo gud ana kung why board member nga imo ba bisag usa. So naay kang Pam diha nga kini ni ang mo sponsor og resolution para ma-discuss dito ang usa ka resolution kung para sa mga pobre. Mao na kung giingon ha. Mahimo nga provincial board, mahimo mong fiscalizers din ha para maklaro ang atong serbisyo, pero kung balaod nun gani ipalabang gani resolution o ordinansa nga magkatabang sa mga kabos, ayaw ninyong babagi. Moro gani akong hangyo dihan napita kay amo mong bantayan din kung sa inyo mga movements niya, sa ingon nga pagpang kuaning ato kay, pero mo na among kuan himuon nga og panalitan do na mga kuan diha nga medyo dili mayo, batayin ninyo, pero maayo gani para sa mga kabos, sincero nga panerbisyo, go.